Dili kita magalangan kung aduna mo yung mga Biblia, ibli uban kinako sa libro sa Salmo, kapitulo 37, ito na, versikulo 1, tapos dokto ta sa 7 o 8. Salmo, kapitulo 37, versikulo 1, tapos dokto ta sa 7 o 8. Nag-inom pa rin ha? Ayaw kapuol tungod sa mga dautan. Ayaw kasi na niyatong mga tigbuhat o tayo. 7 and 8. Paghilom diya sa Ginoo o pagulat na mapailugon kaniya. Ayaw kaguol tungod kaniya na nang mga swakon sa iyang dalan. Tungod sa tao na naghimo og tawtan ng mga laraw. Ayaw na pagkasuko o biyai ang kaligot-got. Ayaw na kaguol kay kana nagpaingon sa buhat nga dautan. Adunay pila ka mga importanteng pangutana ay tungod sa isip mga Kristohanon. Kasi itawag kita aron sa pagkinabuhi na kanang dili masaway. Pagkinabuhi na nakasurinder diya ang Kristo. Although, nanasayod lang kita na kini maugit ang kabubuton sa Ginoo kanato, kung padayon siya na nagatrabaho sa atong kinabuhi adlaw-adlaw, apan aduna kitay mga responsibilidad aron na kini nga proseso sa Ginoo ang imong malampuson sa atong kinabuhi. Nagtuo ko na ang Ginoo nagatrabaho siya sa inyong kinabuhi. Pero kung dili mo butapang, dili mo participate sa pagpanglihok sa Ginoo diya sa inyong kinabuhi, dili kayo magbalampuson ang maong nga proseso sa pagtrabaho sa Ginoo diya sa inyong kinabuhi. Now, kung saban ang ato ang angayan o dapat himuon aron ang atong kinabuhi ma-influensyahan diha sa ginatawag na godly na kinabuhi o Diyos nun na pagkinabuhi. Ang ato ang mensahe karon paknaas kabuntagon, medyo kita may tungod ini ginatawag the 7 habits of a godly life. Ang 7 ka mga habits diha sa Diyos nun na kinabuhi. Now, adunay 7 ka habits na diin makatabang kanato diha sa pagtinguha sa pagkinabuhi diha sa Diyos nun na pamaagi o sa Diyos nun na pagkinabuhi. Ako lang gikaingon dili na nagatrabaho ang Ginoo sa inyong kinabuhi. But sad to say, kasagaran wala nag-participate sa pagpanglihok sa Ginoo diha sa inyong kinabuhi. Unang hangtod karon wala pagyod mo, wala pagyod nahimong pagbalampuson ang proseso sa Ginoo, naghihimo diha sa inyong kinabuhi. Sabi na yun, sa paghimo sa inyong kinabuhi ng Diyos nun na kinabuhi. Kung moingon ta Diyos nun na kinabuhi, mao kining mga tao na ginatawag nato Christ-centered Christian or Christ-centered life. Kadili si Kristo mismo o sentro dira sa inyong kinabuhi. Now, a habit is a recurring and yung ba, kasagaran siya nga pattern sa ato ang behavior na pas-pas nga nag-acquire sa tinatawag balik-balik na pamaagi o balik-balik na klase sa kinabuhi. Kaya kung unsa ang imuhang habit, mao man dito sa balik-balik mo nimo nga himuon diha sa imong kinabuhi. Basta naanda na nimo, ha? Basta naanda na nimo ang maong nga buhat, mao na ginagalinti ang mahibong pattern sa imong kinabuhi. Hangtod hangturan, mao na ginasya. That's why kinahanglan nimo ang pagpanglihok sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Kinahanglan nimo nga mo-intervene ang Ginoo diha sa imong kinabuhi. Aron ang maong nga habits nimo mailisan og habits na something o resulta diha sa imong Diyos nun na kinabuhi. Na ino pa, ang godly life is one that is no longer seeking satisfaction through a sinful lifestyle, but is now surrendered to God and His will. Kasi pasabot, ang Diyos nun puno na kinabuhi, mao kining kinabuhi, mawala na siya nagapangita sa katagbawan diha sa sala. Sabta ninyo, wala na niya ginapangita ang katagbawan diha sa sala. Mana nakaingon ko,
nga ang proseso nagatrabaho ang Ginoo diha sa ato ang kinabuhi pagkatto say wala nahimong successful ang pagtrabaho sa Ginoo kay wala ka nagaparticipate. Kay usually pag ang tao dili nagaparticipate, nagapangita pa siya sa katagbawan diha sa sala. Dili pa siya makalingkawas diha sa gapon sa sala. Wala pa siya nakahawas diha sa iyang paglunang sa pagpakasala. O nang wala pa nahimong hingpit ang proseso sa Ginoo diha sa imong kinabuhi aron makabaton ka og Dios nun na kinabuhi. Now, the 7 habits of a godly life, ato tan-awon. Una, aron makabaton ka og 7 ka habits. O aron makabaton ka og kining habits diha sa Dios nun na kinabuhi is kini. Una, a life of prayer. Sila ba dirian nagaampo sa Ginoo? Sila ba dirian? Pangutan-ay mong kagalingon o hinuglugi kung naa ba ka ani. Isa sa mga 7 ka habit aron makabaton ka o Diyos na kinabuhi. Una, a life of prayer. Now, atong nakita, kung nagabasa mo sa Biblia, atong nakita ang ehemplo ni Jesus pag-abot sa pag-ampo. Although, ang mga disciples ni Jesus Christ o ang mga crowd, ang mga bagang panon na nagtunod sa iya, wala sila makasabot. Nganong dunay mga panahon, dunay oras na bubiya siya gikan sa iyang mga disciples, bubiya siya sa bagang panon sa katawhan, ug wadto sa kamingawan aron mag-ampo sa Ginoo. Imagine mo, si Jesus Christ, iyahang gipakita ang usa ka ehemplo ngadto sa iyang mga disciples ug ngadto sa bagang panon sa mga katawhan, na bisan taliwala sa iyang kabisi dira sa iyang adlaw-adlaw nga gibuhaton. Aduna say panahon na mubiya siya diha sa iyang pundo o magkinusara aron sa pag-ampo sa Ginoo. Kung naa may busy sa ato o kung ingon mo nga busy mo, kung dili na mo maka-higayon sa pag-ampo sa Ginoo, ang Ginoo dira wala lang gid ka nag-ampo sa Ginoo. Dili mahimong reason na busy ka o dili ka kaampo sa Ginoo. Kaya kung si Jesus, girason niya ang iyang pagka-busy diha sa ministry, dili sa kaampo ko. Ano man, busy na siya. Pero naay mga panahon na sayo siya kabuntag, bubangon, ubato siya sa kamingawan, o pag-ampo sa Ginoo. Kung di lang ampo na ampo lang na kanang sa kaminuto, 5 kaminuto, 10 minutos, kung dili, grabe yun na pag-ampo ang hihimo niya sa Ginoo. Kaya nung mo atong before pa siya nga, kita ko, ginalan niya yung mga apostles, yung mga disciples, si Pedro, si John, o si wala ko ba sa'yo, si James. Yato sila dito sa kamingawan o ingon siya sa mga disciples. Ingon pa niya, pabilin mo ria o pag-ampo mo sa Ginoo. Kaya ako, wato ko dito, kaya mag-ampo ko dito sa Ginoo. Kumbaga, ibilin niya yung mga disciples, niya ditudluan niya na mag-ampo sa sila. Ibanduan na mag-ampo sila. Kaya siya, nakaw sa unang jutay o nag-ampo ko sa Ginoo. So diyan na nag-ampo sa Ginoo, mitindog siya, kung diadto siya kaya mga disciples na yan ibilin. O sa diyan na nakita niya yung mga disciples, medyo natuko si Jesus Christ. O diyan na, nausa ba mo? Dili ba mo makahimo sa pag-ampo uban ka na ako, bisa kita lang kauras? Imagine mo. Ingon si Jesus, dili ba mo makahimo sa pag-ampo ka na ako, uban ka na ako, bisa kita lang kauras? So ini mga disciples, gimanduan sila sa Ginoo, natuko si Jesus nila, kaya nga wala sila mag-ampo, uban kay Kristo, bisa kita lang kauras. Ikaw, ilang ka-oras mo ilang buwan? Ha? Murag, sila lang kalitok siguro, no? Wala yun. Ay, 5 minutes. Wala yun. Bakit ka kaampo? So kung kini mga disciple niya, kiingnan niya nga mag-ampo sila, bisan isa lang ka-oras. So kung siya niya ay mag-ampo sa Ginoo, gamay naman isa ka-oras. So mag-ampo sa Ginoo. Ano din ito mga pilok for meeting? Kaya may gana, iampo. Ito din eh. Kanang ito pala, may namin iampo. Laay, mag-ampo sa Ginoo. Naingon pa rin
Isa sa mga habit na kinahanglan nimo mabatunan kung gusto ka makabaton og godly nga kinabuhi is ang kinabuhi nga may nampuon diha sa Ginoo. Now, iyo pa, Jesus knew that prayer was an important priority of his life. Anong nag-withdraw siya? Anong nagabiya siya sa usa ka pundok ug nagaadto siya sa usa ka dapit, usa ka lugar aron lang na mag-ampo sa Ginoo. Kay nasayod siya nga ang pag-ampo maoy labing prioridad. Importante nga tagaan prioridad diha sa iyang kinabuhi. Dapat minanata. Kaya ang atong model man, anong nangalagad sa Ginoo, is si Jesus Christ. Anong nangalagad sa Ginoo, kaya ato ang example is si Jesus Christ. Pero tanawa si Jesus Christ. Nasayod siya na ang pag-ampo mao'y labing importante na tagaan o prioridad diha sa kinabuhi. So kita usab, dapat inana ang atong mentality. Katagaan na ito o bukat na importansya, bukat na prioridad, importante na prioridad sa atong kinabuhi ang pag-ampo. Ino pa ang Mark 1:35. In the early morning, while it was still dark, Jesus got up. Kasayo daw kamuntagon na kilom-kilom pa o nit-nit-nit pa si Jesus nitindog, left the house, ibiya siya siyang balay, and went away to a secluded place and was praying there. Tuminong sa secluded place, kung sa kamamingaw nga lugar, di kayo sa buntag, di siya, di tindog siya, ibiya siya sa balay, kung niyato siya sa usa kamamingaw nga dapit, kung nag-ampo sa Ginoo. Tanawa. In Luke chapter 4, verse 42, when they came, Jesus left and went to a secluded place, and the crowds were searching for him, and came to him and tried to keep him from going away from them. Wakit makasabot ang mga bagang panon na nagsunod-sunod kay Jesus Christ. Kaya sa dihang na adlaw na, si Jesus Christ may tindong o bibiya diha sa bagang panon sa katawan o biadto sa usak ka mamingaw nga dapit. Diin ang mga bagang panon sa katawan nangita kaniya kay buot nila na dili palakwon si Jesus Christ palayo gikan na nila. Pero wag nila masabtan na kinahanglan mulakaw si Jesus aron mag-ampo sa Ginoo. Kapag inana ta, prayer that promotes godliness is not merely occasional petition offered in times of trouble or need, but a daily conversation with the Father that springs from love for Him and gratitude for what He is and what He does. It's not a duty but a delight. Kung mayroon tag prayer that promotes godliness, adunay dako kayo ang kalabutan sa pagkinabuhi ng godly kung ikaw mag-ampo diya sa Ginoo. Kasagaran, mapildi o mahulog sa pagpakasala is tungod kay wala ka na di mo mainampuon diya sa Ginoo. Whatever na sin, na sala, na di mahulog ka, either sexual sin, immoral sin, either mga vices, na mga sala, ang reason na matintal ka ng mga butana is tungod kay prayerless ka. Tungod kay prayerless ka. Wala ka nag-aampo sa Ginoo, wala ka nag-pray sa Ginoo, hinungdan na nahulog ka diha sa pagpakasala, hinungdan na nadaog ka diha sa pagpahintal ni Satanas. Walang usak kini kapahinungdong ka nato na kung gusto kita na mahimong godly yun, kinahanglan apil na diriya ang paglikay sa usa ka butang nga makapahugaw sa imong pagkakristohanon. Apil na diriya ang imuhang pagka-righteous. Apil na diriya ang imuhang pagka-holy. Kaya remember mo kay Jesus Christ? Si Jesus Christ, nag-fasting siya of 40 days and 40 nights. Pero dili ito sa fasting na wala lang sa nikaon, wala sinunggan. Dili. Wala sa nikaon, wala sa inom tubig, pero nag-ampo sa Ginoo. Tanawa, sa diha na nakitaan siya ni Satanas, gitintal siya 3 times. Kung si Jesus wala pa nag-pray atong panahuna, sigurado, natintal na siya sa hinila ni Satanas. Unang temptation, sa diha ang naglakaw-lakaw si Jesus Christ, diha sa kaminawan, gutom, walay tubig na inom, walay pagkaon na ikaon, kaya nagpuasa na siya, kung nakitaan siya ni Satanas, pingon siya, anay,
imuang pan. Aron magpaon ka. Gidala siya sa ingon ni Jesus Christ, dili maburi ang tao sa tinapay lamang. Dili, sa pulong ng gagawa sa baba sa Diyos. Tapos gidala na po siya sa Satanas dito sa bungkod o ipakita sa iya ang tibuok kalibutan. Ingon pa niya, Juan, yan sa nakita niyo na. Kung busit pa ka kanako, kanang mga butanga, ako nang ihatag sa inyo. Wala masahin sa tanas, na ilang pun ba niya. Ang tagiya man ato, katong tao nga iyang itintal, si Jesus Christ. Pero ingon niya sa tanas, kanang nakita niya na, ang kalibutan niya itudlo. Kung busit pa kanako, ako nang ihatag sa inyo. Pero sa ingon, sa Ginoo, simbaha ang Diyos at siya lamang ang nalagaan. Idala siya sa tanas dito sa ibabaw sa palasyo, sa building o ginan siya na ang bak na kaubos. Kaya nag-ingon man ang pulong sa Ginoo na ang anghel mo sa pupo kanimo aron dili mapulpong ang imong mga buko sa imong diya sa mga bato. Dahil na, ayaw tingkala ang Diyos. Kung ikaw to, o wala nag-aampo, posible, unang attempt pa lang ni Satanas, mapildi na. Ano wala siya madao? Ano wala kapildi si Jesus Christ sa temptation ni Satanas? Kaya nag-fasting siya, kunya nag-pray siya sa Ginoo. So di lang kung fasting na kasi ka-fasting ha. Basi tayo mag-fasting sa inyo ha. Kasi marintal mo padulong. Ha? Kaya ang fasting na biblical, dili mo kaon, dili mo inom, pero mo ampo sa Ginoo, magbasa sa pulong sa Ginoo. Dili kay, di ka mo kaon, kay nag-fasting ka pero ha? Duwa ka sa kahilayan. Hindi na mayo. Kasi fasting na noon ka. Ang reason nga nung madaog ka sa temptation is tungkol kay prayerless ka. Sabi ko lang, ginag-challenge ko na ako. Nag-apply din ng prayer meeting kay para lead ko ka. Especially sa worship team. Ang worship team, ako din na ginadapit mo o doing mo sa kuha ng prayer meeting. Ukuban pa ng mga programmers. Kay ganabitin mo sa church. Ang Satanas, ang kaaway, init kayo sa inyo. Buhaton ni Satanas tanan para birahon mo, ihaan ang buhaton para di mo papadayon sa pagpagamit na sa Ginoo. Walang para makabantay mo sa pamaagi sa kaaway, kinahanglan, maging aktibo mo sa pag-appeal sa mga bulwaton, diya sa Ginoo, labi na sa pag-ampo. Walang challenge kinasa sa mga anak sa worship team. Kaya ang worship team, hindi basta-basta nga, worship team lang ka, appeal ka sa worship team, hindi basta-basta nga, butugtog lang ka, kundi ang imong kinabuhi, i-preserve na para gamiton sa usa kataas na posisyon. Mao ang paghimaya sa Ginoo, pagpasidungog sa Ginoo. Na si Satanas, mo po na target na niya para dili ka magamit sa bulwaton sa Ginoo. Wala aron dili ka madala, mahulog sa mga temptation na himuon ni Satanas. Kinahanglan, may lampuon ka, aron mahimong kang pagkinabuhi diya sa Diyos na kinabuhi. Ingon pa Maria, Jesus' disciples observed that his prayers were very different from the ritualistic prayers that were so common in that day. Naobserbahan sa mga apostoles, sa mga disciples ni Jesus Christ, na lahi ra ang pag-ampo ni Jesus Christ. Dili siya kanang kasagaran na inampuan daw sa ilang panahon na ritual. Balik-balik na klase sa pag-ampo. Ngayon pa, seeing how he spoke so personally with his heavenly Father, prompted them to ask him to teach them how to pray. Tanawa, nahibulong ang mga disciples ni Jesus Christ, anong lahi man ang apo si Jesus Christ. So ilahang nag-i-approach si Jesus Christ na tudlungi daw kung saan sa pag-ampo sama sa imong inangkuan. Kung dapat dinanata, kasagaran sa tuwa dili ka balo mag-ampo. Ano man, di man ta gusto mag-practice na mag-ampo. Ang prayer meeting sa ka-venue para ikaw makabalo sa amin. Bukang riya, kung naay pampuon, wampo baka sa Ginoo. Bakit kung itulak, ikuan lang, Pastor. Sumuna akong gusto ka na mahimong godly, imo ang kinabuhi, una ka, magtukod ka sa pagkamay ng buon. Since we live in a world filled with temptation, trials, heartache, burdens, and sin, an intimate prayer life should be a priority because it keeps us
connected to Almighty God and sensitive to His will. Ha? Sino tumi? Nakakagrias sa teritoryo sa kaaway. Ang kalibutan, dili imo makilinganan kung Kristohan na ka. Ang kalibutan, pinuyanan sa kaaway. Kung pag-anak ka sa teritoryo sa kaaway, kinahanglan, dalikon ka. Kung diri sa kalibutan, kay maumalis na ang teritoryo sa kaaway. Kung huyang ka ng klase ng pagkatao, posible, matuplan ka sa mga pagtulay, sa mga ginatawag nato na mga heartache, mga burdens, mga sakit, mga palasunod, sala. Kung ang buktong hinagiban, ang mamatukan mo ang heartache, ang burdens, ang sin, ang ginatawag nato temptation, dili sa kalibutan is ang pag-imuhang pagkamay ng tuon. Kung gusto ka na mahimong madaugon, diri sa kalibutan. Kita mo kaaway, ng mga sundalo. Kasagaran ang kapindihan sa sundalo, kung dili, ang kasagaran kapindihan sa sundalo is kanang dili sila pamilya sa teritoryo sa kaaway. At so sila basilan, teritoryo sa Abusaya. Kung may Kristo, anong lugar na, kung ka na kapindihan. Karong kung dili igmat ng sundalo, diya sila kapindihan. Mga lugar na din, doon ay mga ayundi sa wala mga sapatos. Kasagaran, ma-disgrasya ang sundalo, ay dili niya pamilya ang maong dapat. So ang buktong niya pamaagi, arong makabatok siya, magmaigmat siya. Dili siya magkumpiyansa, kay dili manakilahang teritoryo. Dili sa kalibutan, kung Kristohanon ka, dili ni imuhang teritoryo. Iyan ay sa kaaway. Kung kinahanglan di mo magmaigmat, di mo pa ang pulong sa Ginoo, magmaigmat ka. Kung magmaalamon, kaya ang kaaway, tama sa iyo, nagkagulong, nanitaw. Gabay lang di mong litap dali sa kalibutan, hulog ka na sa temptation. Kung hulog ka sa kamot, isa ka na. Mga nang, atuwagin paningkamutan, na puno nato atong kinabuhi, diha, kapag ka may napuon, tagaan natong kinig, tinatawag intimate na pag-ampo o intimate prayer life should be a priority. At huwag yung tagaan o priority. Ha? Kaya aron sensitibo ta sa God's will. Dahil kag sensitibo, kanang makabantay ka, makabalo ka sa unsa o kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. Whatever we do will be accomplished on our knees as we submit to the Lord. Give Him our time and listen for His instruction. Aron ka makabantay sa temptation, aron ka makabantay sa pamahagi ni Satanas, kinahanglan nimong magmaynampuon diyan sa Ginoo. Aron kini ang imong ma-accomplish gra sa imong kinabuhi, kinahanglan mo submit ka diyan sa Ginoo. Pinahagi sa paghatag sa iyang panahon, apil na naraa ang pag-ampo ng Ginoo o pagpamina sa iyahang mga instruction. Another one, faith. In Psalms 103 verse 19, the Lord has established His throne in the heavens, and His sovereignty rules over all. Now God controls everything sa kalibutan. To have faith on Him. Kaya ang Ginoo nasayo sa tanan. Ino pa, not only what happens, but why and how it happens as well. Nasayo na sa Ginoo tanan. Kung unsay may kabo, ang tanan nga aniya sa ilalong sa yuta, nasayo na ang Ginoo niya ng tanan. Walay malilong sa Ginoo. So ino pa sa His sovereignty is our firm foundation for believing and trusting Him. In Proverbs chapter 3, verse 5 and 6, naghatag ka nato advice. Ino pa, trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. Saligi daw ang Ginoo sa tibuok nimong kasing-kasing o ayaw pagsalig sa imuhang kahibalo o sa imong pagpanabot. In all your ways acknowledge Him. Sa tanan nimong pamaagi, ilha ang Ginoo and He will make your path straight. Anong baliko ato ang dalan sa kinabuhi? Wala kang doon nato, ina-acknowledge ang Ginoo. Namugiyan sa tuwa. Wala kang doon nagasalig sa Ginoo. Utabang sa tuwa.
Ingon pa, the only other option to faith is breathing. A godly life is one that starts beyond worry and into trust. So now, kung gusto ka makabaton o gusto na kinabuhi, kinahanglan, biyaan nimo ang kabalaka o busalit ka sa Ginoo. Biyaan ang kabalaka, busalit sa Ginoo. It's time the situation pushes us to pray. We should stop and remember who is in charge, including ang imong kinabuhi. Ang Diyos ng Diyos mo in charge nga na ang tanan nga niya diri sa kalibutan. Tanan ilalon sa yuta o ilalon sa langit. Sino pa? It's time. Sino pa? If God sovereignty rules over all, we have no reason to worry. Ang Diyos na ako kamahanan. Kabalot na sa tanan, so walay rason aron ikaw mabalaka. The evidence of our faith is the absence of worry. Wala lang ang paingnan. Kung ikaw adunay pagtuo sa Ginoo, wala kay kabalaka. Pero kung ikaw mabalakon na tao, ikaw walay pagtuo sa Ginoo. Isa may mabalakon dito. Kaya mabalakon na tao, walay pagtuo sa Ginoo. Kung ang adunay pagtuo sa Ginoo, dili siya mabalakon sa tao. Isa may adunay pagtuo sa Ginoo. Trust in the Lord also builds intimacy with Him. Kapag nagasalig ka sa Ginoo, nagasuot ka sa Ginoo. Nagahimo ka o kilitang pagpakisuot sa Ginoo. Mga nakinahanglan mo salig ka sa Ginoo. Palig-uro nato atong pagtuo, pagsalig niya sa Ginoo. As we talk and listen to Him and respond in obedience. So papalig-on ang imuhang pagtuo kung kanunay ka nakikistorya sa Ginoo. Every relationship, ang pinakapundasyon ang mulig-on, kanunay nga nag-istorya. Kanunay nga nag-istorya. Bisan sa kaminyoon, bisan sa uyang-uya, kung walay istorya, walay development. Walang diya sa Ginoo, kung gusto ka, nasuot ka sa Ginoo, kinahanglan, kanunay kang makikistorya diya sa Ginoo. Kung gawas anak, maminaw ka sa iya. Kung gawas paminaw, mo response ka. Kung obey ka, sa kung sa man iyang disulti sa iyo. Kaya walay pulot ang imuhang pagsulti o pagpakikistorya sa Ginoo kung walay pagtuman sa iyahang imandok kanina. Dagan ka na ito, tingali ko, nag-pray sa Ginoo. Pero still, wala nag-prosper, wala na himong ganti mo pinapuwi, wala ka nagpaminaw. O wala ka nag-obey sa Ginoo diyan sa Ginoo. He guides us and we develop closeness with Him both in our heart and in our thinking. Kumusta imo una-una adlaw-adlaw? Sabay oras na naguna-una ka sa Ginoo, sa Ginoo kinabuhi. Trabaho ka, biyahe ka, nakaibuo na sa balay, nakauna para sa Ginoo. Apan di ka bumala sa inyo, mahimong close ka sa Ginoo. Kung ikaw, kanunay makikistorya sa Ginoo. Kung ang imong ka-close sa Ginoo, resulta kini diha sa pagduol sa imong kasingkasin sa Ginoo o sa imong una-una sa Ginoo. Nasayod ka, na diha sa imong heart na ang Ginoo, diha sa imong una-una na ang Ginoo. Dili kay puno sa kabalaka, puno sa problema, puno sa desire sa kalibutan. Talang imong una-una ba? Dapat dili siya occupied sa mga butang kalibutan. Kundi kung naamay mo puno, diha sa imong una-una ang Ginoo dapat. Kaya kung pagbata pa lang mo sa buntag, naguna-una na kang Ginoo, ang imuhang tibok adlaw ni ana, makapahimaya sa Ginoo ang imong. Pero kung wala ang Ginoo sa imong una, pagbata pa lang mo buntag, sigurado, along the way, makasala ka. Samtang dadagan, tibok adlaw, makasala ka sa Ginoo. Ay wala naman ka naguna-una sa Ginoo. Sayo pa lang sa buntag. Walang dapat punon nimo ang imong una-una sa mga pulong sa Ginoo. Dapat naakay una-una sa Ginoo. Para every time na atakiwan ka ni Satanas, makabantay ka, kaya una-una na ka. Hindi mo una-una, una sa pulong sa Ginoo. Katapusan, meditation on the Word of God. Kung sa ito kanina, prayer. A life of prayer. Ikaduha is faith. Ikatulo, meditation on the Word of God. Kung tama na ako kanina, naway na tampo. Durian.
Kadua ka utana, nabasa makakapulong sa Ginoo. Kaya dapat part na rin doon. Kung dagdag mo ka sa Ginoo, nabasa ka sa pulong sa Ginoo. Dapat part na rin sila doon. Ingon pa, the psalmist says, when I remember you on my bed, I meditate on you in the night watches. Psalm 63:6, itong kakawang Isaya, ingon pa niya, sa diha na magunahuna ako kanimo diha sa akong higdaanan, kung mamalandong kanimo diha sa mga pagtukaw pagabion. Kung may nuntag mamalandong, nagpasabot na nagatuon sa pulong sa Ginoo. Na ingon pa niya diha, ingon pa ni Salmista David, sa diha nga mahidugtong ako kanimo, nagatukaw o nagapamalandong ako kanimo, ug nagtukaw diha sa pagabion. That's why, kung na-pray ka sa Ginoo, nabasa ka sa pulong sa Ginoo. Dapat kuyog din sila doon. Pero tao di mo pagkahibalo sa response sa Ginoo kung wala kang nabasa sa word sa Ginoo. Kung tao di mo pagkahibalo na unsang tubag sa Ginoo kung wala kang nabasa sa pulong sa Ginoo. Now, meditation includes reading Scripture. Tanaw si Salmista David. Si Salmista David, although hindi siya perfect na tao, hindi siya perfect na king, ay daghan na mataway sa iyang kinabuhi. Daghan na nahimog niya na mataway sa iyang kinabuhi, but still, itawag siya o the man after God's own heart. Can you imagine, ikaw punta sa Diyos na man after God's own heart. Meaning, tuon sa kamingkasing sa Ginoo. Tuon sa kamingkasing sa Ginoo si Salmista David. Ay isa sa iyang inaniya. Dahatag sa oras sa Ginoo. Diya sa pag-ampo. Gatukaw siya o kapamalandong sa pulong sa Ginoo. Ino pa na, kung anaa ako sa kong higdaanan, mahilungkap ako kanimo, pamalandong ko sa iyong pulong o magtukaw ako. Pag naapa sa higdaanan, makahimong ka ba magpamalandong sa pulong sa Ginoo o magtukaw? O basin maghako? Pag higda, hakong Kristo. Ino pa, si Salmista David, pag naako sa kong higdaanan, mahilungkap ko kanimo, mamalandong ako kung magtukaw ako. Mamalandong, magtuon sa pulong sa Ginoo. So, kung gusto kita na mahimong makabaton o kinabuhing Diyos doon, dapat dahatag ka kung pagpakabana sa pagtuon sa pulong. Kahit kung naamong mga Bible, diya sa balay ninyo. Ang pangupana, nao ka ba na ninyo? Nao ka ba ninyo yung Bible sa balay? Isang domingo, dahil siguro nyo mukha, eh, hindi nyo naluhod ko. Kada may Bible sa simbahan, problema kayo, huwag na mukha mo Bible sa simbahan. Tingnan pa, meditation includes reading Scripture. O gawa sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, nagahuna-huna, bahin sa pulong sa Ginoo. I'm seeking to apply what God says and asking Him questions and surrendering any issues. Yata yung mga kinabuhi. Gawa sa nabasa ka sa pulong sa Ginoo, huna-huna ka sa kung unsang imong nabasahan. Dili kay pagdungog nimo sa pulong sa Ginoo, ipalapos nimo sa tikas kung ganun tapos na, wala na. Dapat kung unsa tong imong nabasa sa pulong sa Ginoo, imo katong huna-hunahon, imo katong ibutang sa imong alimpatakan, sa imong huna-huna, umaw kato ang imong adlaw-adlaw nga huna-hunahon. O pangitaon nimo ang tingog sa Ginoo o i-apply nimo diha sa imong kinabuhi. Pinaagi sa pag-surrender sa tanan ng mga issues dira sa imong kinabuhi. Ang tay mga issues sa itong kinabuhi. Hindi man tayo mga santo. Natay mga issues sa itong kinabuhi. Natay kinaiya na rebellious sa Ginoo. Natay kinaiya na masinupakot sa Ginoo. Natay kinaiya na irresponsibilidad sa Ginoo. O kini na mga issues, dapat imo lang surrender diya sa Ginoo. Samtang nabasa ka sa pulong sa Ginoo o nag-obey sa kung sa mga nagitulti sa Ginoo, inaagi sa iyang pulong. Ang problema ng sa tuwa, ang Biblia, kung mabasa sa Biblia, mura ginahimo lang nato og newspaper. Kung magbasa, wala na. Uman na. Dapat punuan sa itong imong nabasahan. Dapat imong katong muni-munihon. I-meditate mo to. Diyan imong alipatakan. Kasi mo kato siya. Ang pahinutong kanino, adlaw-adlaw sa kinabuhi. Why? Na nagapangita ka o pamahagi na mag-surrender diya sa Ginoo. I-surrender diya sa Ginoo ang tanang issues dira sa inyong kinabuhi. Ang tanan ng mga anaa sa kinabuhi na dili makapahimaya diya sa Ginoo. Inupang it is like looking in the mirror of God's word to see what He says.
but then looking beyond the mirror to see Him. As we focus on the Lord, worries and concerns drift away. Anong hangtod karon? Madutlang ang yapon ka sa kabalaka sa kinabuhi. Anong hangtod karon? Madutlang ang yapon ka sa kahadlok sa kinabuhi. Tungod kay wala ka na focus diyan. Kay kung nag-focus lang ka sa Ginoo, ang imong kabalaka o ang imong concern sa kinabuhi, mahanap. Kay magsalig ka sa Ginoo. And our minds are freed from the contamination of the things that do us no good. Ito man yung contamination. O ang tubig ganit, contaminated ganit, kasi tawag na, polluting, daot, makadaon. Ang atong unahuna, kung makontaminate ganit siya, mapunog ka sa kabalaka. Mapunog ka sa concern sa iyong kinabuhi. Mapunog ka sa mga desire sa kalibutan. Mga ambition, mga desire sa kalibutan. Mapuno na yung una-una sa mga butang kalibutan. Kung saan sa imuha, kung saan sa tuwa, kinahanglan na atong tagaan o kagawasan ang atong una-una gikan sa contamination sa mga butang na dili makaayo alang kana. Psalms 119 verse 133 atong tanawon. Psalms 119 verse 133 nag-ingon, pasunda ang akong mga lakang na imong saad. Kung ayaw itubot na may bisan unsa nga kanahutan na maggahom kanako. Sa salmis na nag-ingon na, salmis na labi. Pasunda ang akong mga lakang sa imong mga saad. O nang maslindot yun, ng akong mga lakang nagasubay sa lakang sa Ginoo. Nag-start kita sa start sa Ginoo. Karon mahibalo kita kung unsay makaayo kanato, kung mahibalo kita kung unsa pud ang makadaot nga ni kanato. Now, meditation keeps us alert and sensitive to whatever God wants to do in our life. Anong dili ta kabantay sa pagbubuton sa Ginoo sa kinabuhi? Anong dili ta makabalo sa pagbubuton sa Ginoo sa kinabuhi? Kay wala ka meditate sa pulong sa Ginoo. Wala ka talaga makabana sa pulong sa Ginoo. Ingon pa, ang pag-meditate sa pulong sa Ginoo, makahimo ka nato aron makabantay kita. Kung mahimo makabalo kita kung unsa man ang gusto himuon sa Ginoo diri sa ato ang kinabuhi. Dili ka makabalo kung unsa ang gusto himuon sa kinabuhi kay wala ka nabasa. I believe gusto ba ka gamiton sa Ginoo? Pero tama sa ko example. Ang imong plato, nagikan-an anak imong pamahaw. Mao ba ka na ang imong tan-an pagkaot ko bisan wala na sa mugasan. Ikaw ang pamahaw. Kung ang plato, bigubang ka ganun, ikaw din mo, bumali mo plato, bigubang din mo yung plato dyan sa pagkiraan. Wala din mo butasig. Then pagpalyon ko, bikuha ka sa plato, huwag yan ko din magkitanaan. Hindi mo ba na mo? Siya, sa pagpagamit sa Ginoo, hindi na pwede. Pinahanglan, ipiluhan mo na, hawan na magamit. Ang imong kinabuhi, kung gusto ka gamitin sa Ginoo, pinahanglan, pahugasan mo sa Ginoo. Hawan magamit ka, sa bulmaton. Kaya kung hindi mo na pahugasan sa Ginoo, dito ka pagkagamiton. Hindi man na itubos na ito nagamiton ka. Pero, hindi kayo ng mind. Ingon pa, that's why it's so important to set aside a time to be alone with Him in His Word. Ano kita yung mga free time? Pwede mo ba mag-inusara? Bato ka sa imong lawak, umato ka sa kadamit, hindi tanaw, hindi mo walay nakadisturbo sa ilo. Hindi magtuon ka sa pulo, hindi magbasa ka, hindi magmuli-muli ka. Kung sa kinang message, hindi nga pulong sa Ginoo, alam ka lang. Maroon ka makabalo, kung sa kabubuton sa Ginoo. Ingon pa, as we read and think about what the Lord says, speak to us in our heart. Kung ikaw, nagahuna-huna, may tuon sa gisulti sa Ginoo, diya sa iyang mga tulong, diya, makikistorya, kanimo, diya sa iyong kasipan. Manang reason na pagbaluta kung sa kaubuton. Pero kung na ang reason, dito sa kabalot, kaubuton sa Ginoo, kaya wala sa nauna-huna sa pulong sa Ginoo. So if we want God to fill our minds with His Word, we must guard against letting the world dominate our thoughts. Pag-occupied na tayo ang imong una-una sa kalibutan, wala na tayo panahon pa mag-una-una sa Ginoo. Kung ang tanan imong action, ang tanan imong pagkahimuon, is puro kalibutan. Kang imong una-una, tulupan sa mga kalibutan ng mga utang. Tama kong ingon na
Uno ang imong una sa desire, ambition sa kinabuhi. Mga butang na gusto nimo maangkon sa kinabuhi. Ug bisan gamay nga space sa imong utok, dati mo una wala na ang Ginoo. That's why ang imong usab sa mga buhat, ang imong mga action, wala na pwede. Manang kasagaran, madala ka sa temptation, kay occupied man ang imong una ang mga butang na lumalabay o mga butang na kalibutan. It's easy to be occupied from morning until evening with the things of this world without giving much thought to God. Mas dali kita. Mas dali na daw na ato ang punon, ato unahuna sa mga butang kalibutanon, gikan buntag hangtod sa kagabion. However, taking time to be alone with the Lord to meditate on His word is essential if you want to live a godly life. Dali man siya punon sa mga butang kalibutan ang atong unahuna from morning to evening. Pero kung ato na may labi, hindi kinahanglan na ipasulod ni mo dati mo unahuna, namupulo dati mo unahuna, o nagyod ang pulong sa Ginoo. Kung gusto ka magkinabuhi ka na godly, Diyos na. Kaunang ikaingon, lahi ang Diyos doon, kung lahi ang tawag nato na kalasumba. Lahi ang Diyos doon. Lahi ang Diyos doon, kay ang Diyos doon, lahi lang sa kalasumba. Hindi, nabasa sa pulong sa Ginoo. Sa praise sa Ginoo. Mabalay man o sa simbahan, matawag siya na Diyos doon. So ako ang ginasang pagtol, na kung gusto nimo makabatol kung kinabuhi na Diyos doon, una ang imong una-una, may tungod sa Ginoo. Una ang imong una-una, may tungod sa pulong sa Ginoo. Kung nakamay labing essential o kinahanglan, kung pulong natin ang una-una, dili ang kalibutan. Iwan na makabatol ka o godly ang kinabuhi, kung dili, o Diyos ang pulong sa Ginoo. Pero kung gusto ka na occupied ang imong una-una sa kalibutan, kung gusto ka nga dili kung kinabuhi diha sa Diyos doon na kinabuhi, una ang imong kalibutan o ang imong una-una sa mga butang kalibutan. Naingon pa, each day we must choose whether to carry the Lord or the world with us. Inyuhan po yung decision na pagkahimungan. Inyuhan yung choice kung inyo bang piliin na adlaw-adlaw punuon ninyo inyong kinabuhi, punuon ninyo inyong una-una, o dalawon ninyo sa inyong kinabuhi ang Ginoo sa ibok inyong adlaw sa kinabuhi, o paha, dalawon ninyo ang kalibutan diha sa inyong kinabuhi. Ara kita sa tuwa. Either kalibutan mo ay mupuno diha sa inyong kinabuhi, diha sa inyong una-una, o ang Ginoo may mupuno diha sa inyong kinabuhi, diha sa inyong una-una. Ang habit na ako sa inyo ang habit na ako pa ninyo. Kung gusto mo na magkinabuhi na godly, makabaton kung godly na kinabuhi, pag may nampuon. Ikaduha, palig-una ang inyong pagtuon sa Ginoo. Ikatulo, tunin ang pulong sa Ginoo. Ama mo yung mga Bible, tunin ang pulong sa Ginoo. Ayaw, sugot na kanang imong Bible, lamig ang irang mga nimo. Siplat-siplatan mga nimo. O itambak mga nimo. Bago mabugan nimo. Latay-latayan, nagtagpukok. Hindi ilaga. Dahil kung ang ukok, ang ilaga, kabalo ka lang mabasa, bakit maluwas pa kaysa imo? Bakit mauna ka sa Kristuhanon kaysa imo? Anong ayaw sugot na maunahan ka ukok kung ilaga? May pang ilaga, bakit sinala mo? Matali ka mong ilaga, di naman mahigpit mo. Matali na, yung sa balay. May pang ilaga, nabag ko. Matali ka sa sanina, kapag ginabag ko. Kasi mingon mo nga, di ba tingala mo, ukok lagi, hindi na mo dahil sa kuwan. So, dinahalang pagpapita. Ay pang ukok, mausap. Ang tagliya, sa balay, wak, di mausap. Yung mga nga, naman tayo mga Bible sa balay. Ito, anong banta? Kunagin tayo mga Bible sa balay. Ako lang na lang, pag-apply, Kung nakahimo ka sa pag-apply sa imong cellphone, sa imong TV, pagtanaw sa lisa, pagbasa ka ng mga pakikong, pag-dismiss sa liman, na makadaos o pang kinabuhi. Makahilo ka usap sa pagbasa sa Biblia. Kana, kung gusto mo. Maraming rason, kung ang kanta magaling, kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw, maraming natin.